Ikapito nga pulong. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang mupaambit sa pamalandong sa ikapitong pulong, mao si Reverendo Padre Kipling Agravante. Kasamtangan siya nga moderator sa team of pastors sa parokya sa Gethsemane sa Kasuntingan, Mandawi City, ug Episcopal Vicar sa Near North District. Isip Episcopal Vicar, dako ang iyang natampo sa pagpasabot sa mga kaparian sa mga tumong sa subbuswak. Instrumento siya sa pagpahigayon sa panagbayloay sa una-una, mga pangandoy o kabalaka sa pagpahimugso og mga bagong dioceses. Nakatabang kaayo kini sa pag-andang sa mga kaparian sa iyang distrito alang sa General Pastoral Assembly. Tuig 1987, 30 katuig na ang milabay. Milawig ako sa Mindanao, sakay sa usa ka barko aron pagbisita sa akong benefactor, nga mao'y nag-abaga sa galastuan sa akong pagtuon sa seminaryo. Niya ng gabi, human sa panihapon, nakatagpilaw ako, ug mao nalay akong namatan nga adunay kagubot sa palibot, singgit sa mga tripulante, o siyagit sa mga pasahero. Sa akong pagbangon, may misugat sa akong pananaw, ang barko gituya-tuya sa dagkong mga baud na daubot mulamoy sa among gisakyan. Miapil sa pagkuso-kuso ang makusog nga hangin nga gikan sa habagatan. Ang taghoy sa unos, miduyog sa piyabaw sa mga pasahero. Ang matagusa, nag-inilugay sa pagkuha sa life jackets. Adunay mga kapnod nga nagutaw-utaw na dito sa lawod. Akong nakita ang mga dagkong mga kargamento nga gituyo sa paghagbong sa dagat. Niya gigayuna, wa kong makalihok og daw gilansang ako sa akong naimutangan. Nang inaot ko nga usa lamang unta kadto ka makalilisang nga daman. Apan sa ngadto-ngadto akong nadawat ang realidad nga ana ako sa kahimtang between life and death. Gitanaw nako ang akong relog, 11:45. Nakapungutana ako sa akong kaugalingon, di baka mao na lamang kini ang nahibilin nga takna sa akong kinabuhi. Niya nang higayuna, gipaminaw nako ang akong kasing-kasing nga nagsalimuang sa pagbati. Taliwala sa maong kahimtang, misantop sa akong hunahuna ang katapusang pulong ni Hesukristo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Wa ko lang damha nga katong mga pulunga nakapamata sa akong ikatuog nga pagtuo. Niatong higayuna, dungan sa lahom nga pagupaw, nakaingon sab ako, amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Nagampo ako, o para kanako, mao kadto ang pinaka-intense, pinaka-grabe, o pinaka-lahom na kong pag-ampo sa tibok na kong kinabuhi. There was this feeling of surrendering. Ginoo, ikaw nalay bahala kanamo. Gikuha nako ang akong rosaryuan sa bulsa, ug mihigda pagbalik. Samtang nag-ampo sa rosaryo, inanay nga milugdang ang kasikas sa palibot o gihatod ako
sa halawong nga katulogon. Wa nako masayod kung pila katakna ang akong paghinanok kay mao nalay akong nalinggatan nga dunay miuyog kanako o sa pagbangon ko misugat sa akong pananaw ang maanindot nga busilak sa adlaw sa sidlakan. Pagkaanindot nga talan-awon, di mahubit sa pulong ang akong kalipay. Gitanaw nako ang akong orasan, dili na 11:45, 5:45 na. Miabot na di ay kami sa pantalan sa Cagayan de Oro. Sa pagkanaog nako sa damyo, daw akong nasingo ang labas nga hangin daw alimyon sa bagong kinabuhi o nakaingon ko salamat sa Dios. Ang ikapito o katapusang pulong ni Kristo, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Usa ka lahom nga expression o pagpadayag sa pagtuo pinaagi sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa kahitasan. Kini maoy usa ka testamento o kamatuoran sa way paglubad nga pagtuo o pagsalig ni Kristo sa iyang amahan bisan sa atubangan sa kamatayon. Kung atong pamalandungan kining hugpong sa mga pulong ni Kristo, kita mapahinumduman sa kamahinugdanon sa pagtugyan sa atong kahimtang o sa atong mga plano ngadto sa Dios sama niining gipanday nga sugbuswak. Sa atong tingwa nga mulipang ug mulik-ong pa og dugang ang atong simbahan, gihimo ang makuti nga proseso aron makabot ang gidamgo nga tingosbawan. Kita naghimog pagtuon, kita nangayog tambag sa mga eksperto, kita naminaw sa panahom sa matag usa, ilabi na sila nga wa kaayo matagaig tingog sa katilingban o sa simbahan. Kita naghimog mga panagtapok tali sa mga laiko o kaparian aron paghisgot-hisgot sa mga butang nga adunay kalambigitan nining pagpalambo o pagpabuswag sa atong simbahan nga mao kita nga nag-uban sa panaw sa panagiusa, pagsalmot o pagmisyon. Adunay panultiyon nga nagkanayon, the end does not justify the means. Apan base sa akong nakita o nasinati panahon sa proseso nining sugbuswag, nakaingon ko, whatever the end result, madayon man o dili, there is something good happening now with the means. Nga naman, tungod kay ang mga laiko, yapil na nining dagkong plano sa simbahan. Ang mga laiko, gitagaan og dagko nga responsibilities. Sayod kita nga nahisakop ang matagusa diha sa usa ka lawas mistiko ni Kristo. Din lain-lain tuod ang atong mga talento o katakos, lain-lain tuod ang atong educational and family background, lain-lain tuod ang estado o kahimtang sa matagusa kanato, apan kita nagkahiusa sa usa ka banner diin ang sentro mao si Kristo. Mao nga ako nagadtuo that something good will happen because the means have been justified. Ang mga laiko sa way pag-ukon-ukon mihalad sa ilang panahon, kusog, talento o sa mga resources aron matigayon ang mga plano o ang gihanay nga mga kaayuhan sa simbahan. Kini nagpahinumdum usab kanato sa atong slogan, binunyagan ako, misyonero ako. Mao man kini ang atong bukasyon. Itawag kitang tanan sa pagpabalaan sa atong kaugalingon uban sa usa ka simbahan nga nagpanaw. Ang mga laiko mitubag sa maong tawag. Mao man kini ang kahulugan sa pulong
responsibility. Kita may respond sigon sa atong ability. Ang matagusa kanato, adunahan man o kabus, may posisyon man o wa diha sa katilingban, aduna gayo ikatampo. For we are all gifted to give. Mao kini ang usa sa nindot nga naitabo sa sugbuswak. Nagkahiusa, nagtambayayong, o naguban sa panaw ang laiko o kaparian ngadto sa pagpabuswak sa simbahan sa Sugbo. Sa among distrito Pananglitan, adunay pulis nga nagkatikista, bitabang pagtudlo sa katikisim sa mga eskwelahan. Adunay traffic enforcer nga salmista sakop sa choir sa simbahan. Ug adunay doktor nga nag-Eucharistic minister of the Holy Communion. Akong gipangutana ang maong doktor panahon sa iyang pag-apply. Nganong mag-lay minister pa man ka, Dok, nga busy man kaayo ka sa trabaho sa mga hospitals. Patod pa niya, paying back to God. Akong gibahin ang akong oras sa ospital aron makaalagad usab ako sa simbahan. Pagkaanindot o makatandog. Sa among parokya Pananglitan, among gidasig ang mga nagserbisyo na sa simbahan ug ang mga sakop sa kapunungan nga awhagon nila ang ilang tibok pamilya sa pagsalmot sa kalihukan sa simbahan. Mao nga naay mga amahan nga naglay ministers sakop sa laylaing pastoral mission teams o sakop sa Knights of Columbus, ang mga asawa, lectors, cantors, collectors, ug ang mga anak nagsakristan, sakop sa parish youth or coordinating council, sa choir ug uban pa. Sa laktod nga pagkasulti, ang tibuok simbahan nagkahiusa. Pagkaanindot kon ang BEC nagsugod sa tagsa-tagsa kagagmayng katilingbanon nga simbahan nga mao ang pamilya. Sa panahon niadtong pandemic, ang tanan nagkalisod. Adunay lockdown apan nakalock-in ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoo. Limitado tuod ang ayuda apan unlimited ang gugma sa Dios. Ang nagpakabana nga mga sakop sa gagmayng Kristuhanon o katilingbanong simbahan sa among parokya nakakita sa dakong panginahanglan. Gihimo gilayon ang pagplano, pagpanday sa mga programa o gihatod namog diha sa pagampo. Amahan sa imong mga kamot, amo itugyan kining among mga giplano nga mga programa. Among nasinati ang panalangin sa Dios kay sama sa miracle of the multiplication of bread, ang pipila lamang ka mga isda ug pan nga gitampo-tampo sa katawhan, midaghan og nakapakaon og libo-kalibong katawhan matag simana. Hangtod karon nagapadayon ang pagbuhagay sa gugma sa Dios pinagi sa mga tao nga andam usab nga mosakripisyo og mobulig sa pagpaambit niini nga nanginahanglan. Nang hitabo usab kini sa tanang parokya sa Sugbo nga dunay nakalilaing pastoral programs para sa katawhan. Ang gitukod nga Paris Caritas nahimong kaabag diha sa pagduso sa mga programa sa matag parokya. Makita usab dinhi ang kamaynungdanon sa basic ecclesial communities sa matag parokya. Sa akong pagnunot sa proseso sa Sugbuswak, natandog ako sa gipakita nga dedication, commitment o kadasig sa atong mga laiko. Matagusa aduna bayay giatiman nga pamilya, adunay panginabuhi, adunay trabaho, adunay kaugalingong kalisod nga giatubang matag adlaw apan ilang gibudget ang ilang panahon og nagtambayayong sa uban sa kaparian, sa pagpaminaw, sa panginahanglan sa matag sakop
sa mga gagmayng katilingbanon nga simbahan. Bunga niini mao ang pagpanday sa mga posibleng mga tubag sa panginahanglan o atong gihatod diha sa pagpamalandong, discernment o pag-ampo ngadto sa Dios. Human sa taas ug makuti nga proseso ang abot sa atong pagpaningkamot nga ginama sa kamot sa tao, atong gihalad o gibayaw ngadto sa kaitasan uban sa pangamuyo, amahan sa imong mga kamot, amo na nga itugyan kanimo ang among nahimo. Usa kini ka submission o pagyukbo sa Dios kinsa mao'y nasayod sa tanan. Atong gitugyan kaniya kay sayod usab kita wa tay mahimo kung wala ang Dios nga mugiya kanato. Siya man ang kahayag nga mulamdag sa atong agyanan. Gibuhat na nato ang atong bahin. We have done our parts. We have given the best we can offer. And now we are entrusting this matter to our Lord. Misalig usab kita nga ang Dios manalangin sa atong agi ug mulamdag sa atong agyanan. Ang Ginoo mugiya sa atong mga lakang ngadto sa dalan paingon sa dapit nga gitagana niya kanato isip usa ka simbahan nga nagpanaw. Kini nga lihok sa pagtugyan mahimong tinubdan sa dakong kalinaw ug kaymayaan, makapahupay kini sa kabalaka kaya naay Ginoo nga nagpanaw uban kanato nga nakakita sa atong mga pagpaningkamot alang sa kayuhan sa tanan. Makahatag usab kini kanato ug kadasig sa pagpadayon sa atong panaw bisan pa nga naay mga kalisod sa atong matsugatan tungod kay kita nasayod nga wala kita maginusara sa atong panaw. Mao kini ang lahom nga kahulugan sa gipasabot niya ng pulong synodality. Diin kita nagkayusa nga nagpanaw paingon sa gipangandoy nga kalinaw, panagiyusa o kaymayaan. Gikan sa kilid nga samaran ni Kristo, wa lang mahimugso ang simbahan, mibuhagay usab ang gugma sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Nga atong gipaambit usab diha sa matag usa kanato. Niadtong milabay nga mga semana, nagpahigayon og Lenten recollection alang sa mga laiko. Din ang tema naghisgot may tungod nining forming a synodal church. Din gitagaan og gibugaton ang pagpaminaway aron mas lig-on pa og dugang ang relasyon sa matag usa. Matagaan o kay gayunan ang way tingog sa katilingban nga makapadayag sa ilang panahom aron matagan usab og lakang alang sa pagtubag sa panginahanglan sa atong kaigsuonan. Kining maong danggo makabot lamang kung abri ang kasing-kasing sa matag-usa ug adunay pagpakabana ug adunay mapausanon nga kasing-kasing nga andam usab sa pagdawat sa makausaban alang sa hapsay mas makiangayon ug malambuon nga kinabuhi subay sa kagububuton sa Dios. Remember, forming a synodal heart is not a one-time event but a continuous process. Nagkinahanglan kini sa kanunay nga pagsusi sa atong mga kinaiya o sa atong gibuhaton matag adlaw. Sa atong personal nga kinabuhi, ang hugpong sa nga pulong amahan sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Mahimong usab ka personal nato nga pag-ampo. Magpahinumdum kini kanato nga magpabilin kita nga musalig sa atong Ginoo, magmaligon sa atong pagtuo sa pagtuman kanunay sa kabubuton sa Dios o sa pagtugyan sa atong mga plano sa kinabuhi ngadto sa atong labaw makagagawom. Busa ampo o tampo sa kanunay. Mag-uban kita sa panaw uban kang Kristo ug mutuaw sa pag-ingon. Amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu.